Galit pa. Hi guys! Masukad na lahat ng tanan guys. Hi guys! Good morning! Welcome back again sa mong channel guys. Kin and Kim Family Vlog. Sumuha mi karon si Kim Kim guys sa merkado. Musabay ming Kuya Gail. Palit ni Kipa, palit ni Kik, palit ni So guys, mo credit mi og utro. So kita-kits na to guys, ugan say amang pang-utangon. So let's go guys. Banta dito sila sa Madam Guapa. Kay mangutang ta dito ugan say atong mautang. So banamin nito guys. Ban si Kim Kim yat, may beautiful Kim Kim. Suot na mo shades. Suot na shades mo. Pastilan nandiyan ako nagabot dito. Ta. Isuot na shades ni mo dai kara sexy haraban na ah. Suot bitan ako dali. Tatsa, grabe. Dali nga rin, dali. Chan, chan, chan. Ikaw, sakay na. Nami guys. Brother ko sa brother. Come on. Nami pangan na to guys ng mga importanteng kita-kits na talaga to. Guys, dahil nami dari ilang madam dia. Na Madam Guapa. Payot. May bayok. Payot to. Dahil na po ko dari guys, magsamok-samok. Dari dia. So, kuwansa ko dari guys sa mga kuwanunan. Mahaba-habang listahan to. Bitaw. Dari guys, magkuwansa ko kari dito. Harap mo patanawon nun dyan. Pero, dito magkamalisod. Kaya dahil kamera dahil pikas, ang cellphone dahil pikas, pastilan. Diyan na guys. So guys, dahil nagamang mga new credit. Namanggi pang credit. Namanggi mo ha. Oh, si Kim Kim na pejang duaan. Thank you. Pinsa mga kamates ha. Salamat. Ato bang diri? Salamat! Thank you, Mates. Stilan. Grabe kasi ka nagkasutubing. So, Wala gigamitan nagkasutubing speaker, Beker. Grabe kasi ka naman. so diyan na Mates. Aglan atong parol. Diyan na. Oh, nagamaan sa madam. Oh. Dali-dalian kasi ka nagimo. Ah, kay color red. So, kompleto na. Diyan ay unom. Duha ka green, duha ka red. Diyan ay silver, nga na ay blue, silver, nga na ay gold. Okay na. Diyan na Mates na. Okay. Na. Alright. Diyan na po nagnigo. Diyan na Mates na. Okay, nanay nigo dia. Nigo nga round. Diyan na itong pang hukad sa sabaw. Okay, diyan na. Diyan na gatong disposable nga kutsara, spoon. Dua ka buok, kay tag 25 managsud. Okay, 50 pesos. Nja. Patong uban. Pa. Kaldero, diyan na. Kaldero din na guys. Sudlan nila masabaw, puhon. Ayo Kim. Hala, imo naman gikon. Kuha, bira. Bira. Okay, buwan ang bunso. Diyan na gatong pang serving. Ano nga dahil? Serving spoon. Serving spoon. Diyan na. Diyan na mate. Serving spoon. Diyan na. Gatang kimpit. Adi ni mao kutsara man. Tara. Gatang ipit. Spoon. Diyan na. Alright. Diyan na gatang disposable glass. O 50 pesos. Okay na. Diyan na gatang cortina. Diyan na. Doon ni kabuok. Nice ang color. Ganahan ko. Okay. Yan na Mates. Diyan ag imong lantern. Yan na. Okay. So mo na ba nita nandam? Ano? Okay. Sasang liliyon na kang listahan. So guys. Mo na kamang new utang. Guys, kamang new credit. Yeah. Mo na yung bayro nun. Dos kapin. Nadam. Mang bayro nun mo pohon. Pohon, walang Ginoo. Yes. Salamat sa pagbalik-balik ug pangutang kay ganahan ko basta utangan ko karon. Yan nalagot ta. Depende ra pa nas mangutang dam. Na may mangutang nga kuan. Kanang singa na lami din utangan kay aron. Pero kung may ana alam pa na mapabot. Ang mo jud. Basta lang magtarang og bayad dam no. Ditong mangutang daganan lami ato puspusan guys. Kana mga good payer. Kana mga good payer. Balik-balik kag pautang. Yes. So manas madam guys daring ning tunong media. So diyan na mo na ni kamong nautang ron. So guys, aharang balikan ri dari kay ipaadun pang madam rig silanan kay makalisod man Mag cartoon tanan para mausan sa bit-bit. Kay dapay batang makulit di ah. Nagkabo-kabo na sa tubig. Ginoo ko. Stilan. Kaya napamay nga tuon guys, karidot. Napamay nga tuon dito sa unahan. Ay, na may puhaan pa po. So, baniminin to guys. Sige, bye. Thank you. Sa pagbalik-balik. Diyan mo balik rami unja. Kaya nasa may nga to Kim Kim karidot. Sakit sila ta guys.
A few moments later. So guys, ayan na Miss Kim Kim sa bahay guys. Abot na mi. So wala ko ka video ganiha pagkuha na daris katong among gi-credit ni dito sila sa madam dia. So lagi dito sabi ni kay malisod ko kay gabenek-benek padaguan. Stilan dala Kim Kim na nakatuog na yung taon niya. Alright, nalipay na siya guys, nakakuha og ice cream ganiha isang nakakuha na siya cornito, man jang kalipay basta mo to may merkado ice cream sa ijaha. Katuog yung tawag batang gamatoy dia. Maso gani guys akang nilabhan gihipos ni nanay isang gibutang natos ning kuranan tus gawas dia. Namamana sayang mabasa kalit man na magbenek ganina pastilan. A few moments later. So guys, nang i-unbox karon. Wait sa. So guys, amo na karong abrihan karing karton niya. Nakatong among gipang utang ni madam. Yung mga duaan ni Kim Kim guys niya. So guys, niya. Lipay ka kadto. Ipakita sa nimong maduaan la. Ipakita nila na. Isang duaan guys, isa ka set ng mga kitchen. Where na So dugangan na katong mga pinalit ni Ma'am Marilyn Ninja. So, diyan na. Palitan pag si Jani. Dara ka magsabaw sa palit. Diyan na guys. Wow, sana all. Luto na. Wow. Sarap. So guys, anang abrihan rin guys, karing amang utang gahapon ditong madam. Adyo gani guys, kay ija mi pa utang. Pastila abi ko ginami pa utang ng madam kani balik-balik naman yung pangutang. So diyan na guys, ato na ning tan-awon nugon sa ning hangi pang utang gahapon. Ang makita ang gunting guys. Right. Okay, tadan. Alright, then na guys. Wow. So muna yung mag-iutang hapon ditong madam guys. Sorry na. This is a curtain. Cortina. Nice pa sa color. Alright. So natingadzad mo guys nganong nangutang kog ing ani. So makaibaw ra mo puhon, inigabot sa saktong panahon. Ug asa ni namo siya gamiton. So ni guys da cortina, nindot siya guys na amo katanawon. Parang ka nice siya guys. Tingnan niyo guys. Super Dili na bali magkraho. Yara, super nice siya. Awa. Alright, na guys. Ngani siya ka taas. Kuan siya pang door, pwede sa pang door, pwede sa pang window. So double purpose ni guys. Nami gamitan dani pahon. And then this is it. Kay ba na mo insan ni disposable glass. Mo yung magiutang ko dito. Nga. Tempat isa. Yapa. Disposable nga kuan, plate. Tari di Ya guys, amo na yung magiutang ilas madam hapon. Yapa. Ulo ka serving spoon. Butang na guys. Tadi apa mga kutsara. Butang na Kim. Tadi apa guys? Kimpit. Play, pag ipit-ipit na. Huwag natin sinugba. Ya guys. Tadi apa guys? Pang hukad, pang kabu sa sabaw. Alright, muna yung mag-iutang lang madam hapon. Tadi apa guys? Ang kaldero. Dapat ka Kim lo, jang nigo. So mo guys, aga mong gipang utang gahapon. Nigo ka Kim magkakaldero. So mo guys, tanan among giutang. So na may sud ya. Propin. So mo guys, ya mag-iutang ilas madam gahapon. Umado gani guys kay ipautang kami. Salamat madam, dai na may nigo ko dia. So nay may gamitan dani guys pag abot sa panahon nga katong amo nay gamitan si jada ng pitsaha. So pakaibaw ra mo puhon-puhon guys ugasan ni na gamiton. So naguna-una nami og pangutang dari. So yan na guys. Yan na. Awa nga. Na may kaldero. Yeah guys. So nga ni kadako nga kaldero guys is 700 plus. Awa nga. 765 siya na guys na price niya. So, muna siya guys, amang giutang hapon. Kaldero, karinigo nga lingin. Kinaman dahil, daghanda ning mabutang. Di na pwede ni mo duaan, di ni duaan. So, dahil mga duaan ni Kim Kim, yes, era naghana. Yan. Duaan ni Kim Kim. Isa ni siya kasi guys, ya. Isa namang gibungtang, ya. Mga ni duaan ni Kim Kim. Mga duaan. Asaw, ito ka na, di mo namang taphan. So, dahil na guys. Salamat kay Kazos, kanang among utangan na ni madam. Thank you so much Kazo madam kay dia. Diyan taon ning isaligan guys. Sali pa taon sa among mga naong. So, salamat Kazo madam. Diara ang mga ilutang guys. Yeah. Thank you. Di pa dia. So, uwan guys, ang maraming hatdan sa bayad.
Salamat day kaadto kay makaibaw ra mo guys puhon ug asa ni namo si Jaa gamiton. Basta kay hapit na. So para exciting pang dagatang kuan barong nay trailing kay mag-ingon ko daan di na ma-trailing. So basta kay baw na mo nay mayan na di kaon. Kay na may wine nay baso mga plato mga kutsara nga na di kaon. So hanay balik sa kaldero guys. Lagay ko sa baso. Lagay ko sa Di pwede. Gamitin na natin inig ka kuan puhon. Daghan lagi sa kay gamitin man nato dia guys. Mo na ni. So guys, mo na ni tanan dia day cortina, baso, mga luwag, pa kutsara, plato, kaldero, day pa yung nigo. So mo ni guys, sa kamang giutang, day mga duwa ni Kim Kim. Salamat ka madam sa imong gipa utang na mo. So amararangan haon guys, amara tong abalikan dito kay mga bayran. So mo gani guys kay gipa utang pa mi madam. Salamat ka So guys, mara na yung na dyan tinidor. Aral lipatan Kim Kim sa isang duwaan guys na. Sana lay duwaan. hatang ma'am. So guys, mora na yung mga video rong adlaw guys. Nangutang na pud mi karima na hingutang ka jud. Yeah. Ngutang mig maingari. So guys, makaibaw ra mo puhon-puhon ug asa ni na magamiton, unsa ni na magpitsa ha gamiton. Basta kay nami gamitan na ni guys. So puhon-puhon. So hapit naman na ri pista sa mga pero di ni na kuanan guys sa pista kay wa man may kuan sa pista. Magpahinangad ra ko dari puhon sa Birhen sa Guadalupe guys kay ni ka 11 ug 12 mo'y pista dari among sitio. So magpahinangad ra ko guys og magpahinangad ko og gamay para sa Birhen sa Guadalupe. So palit ra ko da nag karne mga 2 kilo ana kay paso-aso pud sa tang abuhan pero nga katong mga chikiting di pa maglaway na mga sudan na sa tang silingan kay wa pala man meron magipit guys nga na talagi ginagmay unta so madto na man natay pahinangad guys no pero di pa mangluod na tos kuan si Agberhen sa Guadalupe so, Berhen sa Guadalupe man dari guys agkuan sa Aglipay ang mga dahil sa Katolik is kuan man kanang naay si Santo Niño man nagamang kuandar sa amang chapel dari. So ag dinhi sa sitio Karangi, din sa amang sitio Birhen sa Guadalupe ag kuan diri sa simbahan sa Aglipay. So mo respeto jud ta guys sa atong kuan kay dan himan tanang pud badja. So muna guys napagkoy pahinangad ginagmay sa Birhen sa Guadalupe. Pero kini nga gamit guys is di ni gamitan sa pista ha kay di ni pang kuas pista. Ani di. So di ni kuan guys puhon na makaibaw ra mo guys ug asa ni na gamiton puhon-puhon. So guys, see you tomorrow guys sa mga another vlog. Salamat sa inyong pag-uban na magkanunay guys sa mga video. So, thank you so much and God bless natang tanan. Amping mo kanunay guys. Uga sa mga nabudan ni suok sa kalibutan. Bye! Bye na Kim! Mga tuwan yung sunod nagbatang arot. Bye guys! See you tomorrow! Bye!